So kini ato ang challenge karon mao na sa siya ang drawing competition challenge. Oh, mao gyapon ang kuan, mo ihap gyapon ko og 20 counts dayon. Ipakita dayon ninyo ang kuan, drawing. Ang pinakanindot og drawing, premyohan ako og 1,000 pesos. 1,000. Oh, 1,000 na. Sita na ko, ma'am. Okay. Siguro. Permiro ninyo drawingon. Ma'am. Pag drawing mo og kagang. Kagang kanang naipaak. Sa kagang mga agokoy o kuan. Ibango. Pwede ra agokoy. Ato bang na ko bayad? Piyo, ma'am. Pwede ra sad basta naipaak. Kagang, ma'am. Oh, kagang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Pila oras man 20 counts. 7, kuan, ma'am. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hands up. Okay, karon si Tatay Pisot na una magpakita sa iyang drawing. Tatay Pisot. Okay, kagang. Dako na kay kuan si Tatay Pisot ay gigamitan na jud niya og whiteboard. Sunod, Alimokoy. Ma'am. Noon sama na ang pack sa imong kagang. Nalugpitan sa bato. Yung mga tatang tugsok. Kuha, ma'am. Kapit sa bagon. Noon sama na imong kagang. Bunon. Yung mga Ernesto. Dira ko, ma'am. Napungkol mo. Namurang katos ka mo. Noon sama na imong kagang. Naay mata. Nagtuwa daw ang mata. Ang mata ari na sa babaw. Di kay ari sa lubot. Okay. Ang pinakanindot og drawing sa kagang. Tatay Pisot. 1,000 pesos. Kwarta na. Wala sikan ani, ma'am. Naisekan. Sikan ko taon. Sunod na. Yeah. Hindi maling ako. Igutom man eh. Niwa kayo. Nangapit sa bagon. Sunod. Pag drawing mo og bao. Bao na saan? Bao. Bao. Ready, 1, 2, 3. Senyor, ma'am. Bao na to, ma'am. Start. Bao ha, bao. 1. Kanang bao nga ning gawas ang O. Yes. Ayaw nang ning tago ang O. 2. 3. 4. 5. 6. Naman sana mali mo ka marunong yung magkumagko. 7. Ay, hindi ka tawad yung resto.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ano na ni Ernesto? 15, 16, 17, 18, 19, 20! Hands up! Okay, Tatay Pisot, unang pakita sa iyang drawing. Bao. Ay, kaalam mo koy. Pa, ma'am. Naubdas tubig. Ano sa akin mo ba? Yung paborito eh. Naubdas tubig. Ano na imong itoy? Imo tatang tagsok. Hindi naman. Imong bao, asa? Pisot ni bawa, ma'am. Asa? Imo Ernesto. Asa imong bao? Oh. Tara kong bawa. Napilang ako ka. Wapay matamag. Ay, ito'y paman. Unsa man ang bao Ernesto ay? Tanawa ko na iyang paog. Ang iyang alimango pa rin. Ang paog, ang alimango. Parehang ang forma. Ah. Asa, bina kanina tong drawing. Sa bao. Tatay Pisot. Yeah. Ito sana. 1,000. Next. Ito ang mga master kay Manuel. Asan ba? Mura nagbatuleng mo. Asan ba kung papel ay iwan? Ay, hita sa papel. Ah. Ay, tulo mo na. Kuha pa na ko sa. Wala naman eh. Nailaw mo eh. Next. Kuha mo na. Last. Lahat lang. Oh. Pag drawing mo, ok. Bungo sa ukok, ma'am? Oh. Bungot sa ok. Kung sa'yo forma ng ukok. Ukok ay. Oh. Ok. Mauna nila. Ukok. Parehara nagnaong ni Ernesto. Mura mga po ko. Mura mga magbaon yung ukok. Ok. Ukok. 1. Saan po niya ukok ay? 2. Nana siya ikuan, bungot-bungot, duha ka buok. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13.
$14. $15. Ay, naku. 16. Kita tawagan. 17. Pero 18. 19. Hands up. 20. Hands up. Okay, Tatay Pisot, asay mong ok-ok. Ma'am. Okay, mua alibakoy. Ma'am. Pero gutin sa ikan. Ano, mong ok-ok, alibakoy. Namot-mot sa abuhan, ma'am. Imo ata tatagsok. Ano na ko, ma'am mo?